Ano si pagdakop mango? Manginhas kita. Mango kita'y baling kita. Tap. Now where our storyline ends, my thoughts will echo your name until I see you again. These are the words I held back as I was leaving too soon. I was enchanted to meet you. Dara-diri nang be. Ay! It's a prank! It's dead on arrival. Wow. What happened? What happened to your beloved? For you. Yay! No! Sakit ka? Nasamad ako. Gano'n man niya? Ay ko na. Pag-amat na ako. Daom kayo? Tulak. Nag-play naman ako. Matay tayo ng balinggitan, Gi. Trauro, sige dugo. Tara! Taga-taga man. Nag-tour siya, nag-tour. Char, pang fresh ba? Yes. I won't touch you na. Kita ka. Kita ka mo sinaw? Wow! All my freedom. Freedom! This is freedom. Gada eh, chichi kaysang ano. Ayaw daw ako pag kwana-kwana. Imugibuan sila yung lahat. Hindi ka mumuluto. Pabuyan na nila ito. Dara ka na lang anay ga. Thank you, Nay. Kasi yung uyap. Thank you, Nay. Cute kayo. Yung mamasayan tiya. Cutie. Dapat gayang hunas. Siya baby. Tuong sa dito. Sa'yo pa kayo si Tia Bibi may ari flashlight sa iyang head. Ay ari ko ano. Nakasubscribe niya na siya na. Sikad-sikad. Oops. Nagkaon ang panlay, ang YouTube. Mga student from the other island na mauli sila. Tikan sila dito. Kanang ito, nang may white. Hindi ra sila gikan. Tagiya. Ako yung nakatawa. Pusik mangguri na. Ay, tubong pagbak na sila. Yeah. Tilab. Very delikado. Magnisisi na yung tiil mata.
is taho. This is yan. Ano ba? Tara. Tara. Wala. Na. Tara. Itlog sang buko-buko. Maglibog ka mo haing buwaw. Ara da. Ay. Gi duwagi. Ay. Okay, para. Sikopo na lang ka mo. Hala, gipangki. Patindo. Usamat na lang sige igi. Pay kon. Mahuli na kasi. May hapon na. Hapon na lang tapos kuha. At least may nakuha. Da. Luto na. Luto na. Mga una kami. May ari pa sang malimno na inunon. Yeah. Kag utan with bulad. Ikan. Selfie. Mga una kami ni Parot. Parot, isang parot. Ala! Again. Maitan na. Hi! Happy kain nila. Nakakaon sila yung seafood. Ay! Atong tilawan. May kay si Papa mo luto kay manggawas gayud. Oo. Ayaw. Makarina ba yan? Hindi ka namin. Madi. Ah? Mami. man. Oh, kanina ako sa Sausawan. Yummy. Yummy ni Ma? Kamitan. Kalami sang Kunason. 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 humok kaayo ka humok. Kunason. Ay, malangga. Ayun na, ayun na, malangga. Anay. Itan. Na nag-away sila Ma. Be, Hungitin daw si Matt. gilo. Nag-switch ang mood. Lami. Ay, kaangil ah. Nangaon sila sa parot. Mat. Taon. Smile. Smile. Ngaon kami. Lami amon pa ni hapon. Wa. Nanay, magikaon, Mat. Gamay itan. Ha? Gamay. Dako, Mina. Dako. Saan? Mga onanay kami. Bye-bye. Bye. Bye. Bye-bye. Ito si Anggil. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Wa. Laila Lolo. Bye.
manok. Abubuti. May manok. Buti, may manok. May manok. May manok. Happy birthday, my manok. Happy birthday, my manok. Happy birthday, my manok. Hindi mo kaon si Papa kay. Umana siya kaon. Kaon. Ang ganda mo sa'yo. Bye-bye, Gel. Bye-bye, Matt. Bye-bye.